aduna tay bag-o nga ang ato ang uluhan sa ato ang wali karon mao ang pagkinabuhi sa pagkamanggihatagon. No, Pasko. Pagkinabuhi sa pagkamanggihatagon, no? Sa dili pa ta, katong mga primero pa nga naka-appeal nining atong broadcast, ay huwag mo kalimot pag-tanaw sa ato ang FB page o pag-like nini o pag-subscribe sa ato ang YouTube channel, no? Nya aduna tay mga pahibalo bahin sa ato ang children's ministry, adunay pagabuhaton nga pagbisita sa atong mga kabataan karong Disyembre 15 ngadto sa 17. Ug mobalik sa on-site Sunday School sunod tuig, no? 2022 sa Enero magsugod nata sa ato ang on-site nato sa ato ang children's ministry. Agi og pagpangandam aduna sila survey pagahimuon, pangutana aduna bay dinhi karon nga anaay mga bata nga nag-edad og 12 paubos. Palihog ko og isa sa inyong mga kamot. Mga bata, anak, apo, mga 12 paubos, naa bata? Salamat sa Ginoo, naatay daghan nga usa diha. Ano? Naay 12 below kay mao ni ato ang gikuan sa atong children's ministry, encourage nato sila. Makasugod na ta sunod tuig, God willing, kay naarabay ni abot sa nga katingalahan nga virus. Pero di ta angay madlok niya na tungod kay nasayod ta nga ang Ginoo nasayod dandaan sa umaabot. Kung kita misalig sa Dios, bisan unsa pay mahitabo, nakalusot na tag tuig kapin ining pandemic kapania pa ta karon, grasya sa Ginoo, gi-sustain gyud ta niya. Salamat sa Ginoo, no? Ug ang sports ministry, ang ikaduha nato pahinumdom o ato ang pahibalo, may tungod kini sa ato ang sports ministry umaabot, no? Adunay evangelistic event nga giuluhan og dahunog sa pagdaig. Karong Disyembre 9, I think Huwebes, no? Disyembre 9, Huwebes 2021, mga alas 5:30. Dinhi sa ato ang center, kini pag-awhag kung aduna kamoy mga kaila, labi na gyud katong mga wala pay relasyon diha sa Ginoo, mga nagkinahanglan pa og Dios sa ilang kinabuhi, nga wa pa gyud makaila na Ginoong Kristo, wala pa makabaton, mahimon lang Dios og personal nga manuluwas, maayo nga inyong imbitahon. Bisan pa kinsa nga hatagan kamo og kabug-aton gikan sa balaang espiritu nga inyong imbitahon. Ayaw mo kalimot, ubay-ubay gyud ta dinhi bisag magdalan tag usa ka buok para nining umaabot nga kalihukan kaning dahunog sa pagdaig, no? Pahibalo nga aduna kini registration aron usab sa pagtuman nato sa ato ang health protocols, no? Apan kini libre lang busa palihog sa pag-register ini kahuman sa ato ang service aron sa pagkuha og libre nga ticket. Ingon ani, kuha ala ninyo sa ato ang mga usher or ni Sister Ann, no? Makuha ni nato ini kuman sa atong service, no? Aron maapagkuha ni ini, kuntaka lang ninyo katong ako nang ginganlan. Salamat. Mao ra ni atong mga pahinumdom karon. Giawag ko ang tanan sa pagbarog, giawag ko usab ang nagtan-aw sa live, palihog manindog ta agi pagtahod sa pagbasa nato sa balaan nga pulong sa Dios. Ang atong sitas karon ato makita diha sa Juan 12, bersikulo 1 ngadto sa 8, atong dunganon kini pagbasa mga igsoon, nagaingon. Unom ka adlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo, si Jesus miabot sa Betania, diin dito si Lazaro, ang gibanhaw ni Jesus gikan sa mga patay. Ug dito gidalitan sila og panihapon. Si Marta mao ang nagsilbi ug si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kaniya. Ug si Maria mikuha og usa ka litran o usa ka sa uban nga translation litro nga mahalong pahumot nga lunsayng nardo ug iyang gidihugan ang mga tiil ni Jesus ug iyang gipahiran kini sa iyang buhok ug ang balay nalukop sa alimyon sa pahumot. Apan si Judas Iscariote nga usa sa iyang mga tinun-an nga mao ang magbudi kaniya
miingon, ngano nga kining pahumot wala man hinuon ibaligya og 3 ka gatos ka denaryo ug ang halin ihatag sa mga kabos. Kini gisulti niya dili tungod kay siya may kahangawa alang sa mga kabos, kundili tungod kay siya kawatan. Kawatan man ug kay siya mauman ang tigtipig sa sudanan sa salapi nga ang isulod niini iyang kuhaan. Ug si Jesus mingon, pasagdi ninyo siya, pabuhata siya niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos kanunay nga anaa kaninyo, apan ako dili kanunay nga anaa kaninyo. Magampo ta mga igsoon. Langit ng Amahan, balaan nga Dios, salamat sa kagayunan ng imong gihatag kanamo nining kahaponon nga niya na usab kami mamati sa imong pulong, sa imong mensahe. Salamat o Dios sa imong pag-sustain namo sa mga adlaw nga nangagi nga imo kaming gipaabot karong panahon na. Ug salamat usab Lord nga ikaw Ginoo Lord God ang naghatag kanamo sa proteksyon nga kami maabot ning maong dapit dining iglesia ug nagampo kami nga ang imong balaang espiritu magpataliwala kanamo nining kahaponon, maghatag kanamo og kaalam aron makabaton kami og kahibalo sa mga mensahe nga imong ihatag kanamo. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Palihog manlingkod. So ang uluhan sa ato ang wali karon sa atong sermon mao ni ang pagkinabuhi sa pagkamanggihatagon. Sa libro ni John Maxwell nga Leadership, nahisgutan nga ang sugilanon mahitungod kang James Crocker. Iyang usa ka higala nga maayo nga negosyante. Si James ug pipila ka mga higala nanagat ug nanakop og mga ulang og nagmalampuson niini. Sila nakadakop og 125 ka mga ulang ug sa iyang pag-uli napuno ang iyahang freezer. Kay ubay-ubay magyud ang ilang nakuha. Ug ang mga ulang nga paigo gyud sa usa ka tuig. Ug sa sunod adlaw, mihapit ang iyang higala nga si Jeff sa ilang balay. Ug si James mihatag kaniya og usa ka ulang. So nalipay ang iyang higala nga si Jeff. Ug sa pagkahitabo nini si James nakahuna-huna nga kung kinsa pa kaha ang iyang kaila nga gusto makadawat og ulang. Lobster, kaning ulang mga igsoon lobster ni. Ug moadto ta restaurant mahal kayo ni. Mao na og makaadto gani mi usay restaurant, restaurant igo ra ko mo tan-aw kay murag hait kayo, dili ang ulang ang presyo. Og siya mahinamon nga mobuhat nining paghatag og mga ulang ngadto sa iyang higala. Ug sa katapusan sa semana siya nakahatag og 122. Timan ang iyang nakuha niabot og 125 ug ang iyang nahatag niabot og 122 ka mga ulang ug 3 na lang ang nabilin nini para sa iyang kaugalingon. Tungod kay siya malipayon kayo sa paghatag, wala na niyang padubalinga nga naghinay-hinay na og kahurot. Nga ang unta paigo sa usa ka tuig nga supply nga mga ulang nahimo na lang kini og igo para sa usa ka kaunan. Wala siya makamatikod tungod kay iya magipanghatag kay puno siya sa kalipay sa paghatag sa maong mga pagkaon sa mga ulang, wala niya makita nga nahurot na. So nabili na lang 3 kalipay. 3 ka buok tungod siyang kalipay. So ang pangutana, ikaw ug ako mangutana ta sa atong kaugalingon, ingon ba kita niini ka manggihatagon? Anaa ba kitay desire no pangandoy sa atong kinabuhi? Pangutana na, manggihatagon ba ako o kita? Aduna gayoy nagkalain-lain kita nga tubag niini. Ang uban nagunahuna nga ang pagkamanggihatagon alang lang ngadto sa mga dato ug balaan. Mao nay masuod sa ato ang hunahuna nga tao no. Tingali ikaw nakaingon nga wala koy labot ana. Ang uban adunay pagduha-duha tungod kay kini may nakalambigit nga paghimo og sakripisyo ug kalisdanan. Mao na usay mapugna nato ang atong paghatag sa mga panalangin gikan sa Dios. Ang uban nagununa nga sa bati nga bahin kung ikaw manggihatagon mao ang pag-abuso niini sa ubang mga tao. Nakasuway na ba mo ana?
nga maayo kay ta sa uban nato sa matong mga kaigsuonan, unya maanad sila. Murag ako. So, sa tinud-anay, kitang tanan, aduna kita'y nagkalain-lain nga pagduha-duha o pagduda. Dili to tinuod akong gingon ha. Apan kitang tanan usab nakasinati o gigayon sa atong kinabuhi nga kita nahimong manggihatagon. Panalitan, kung ikaw usa ka ginikanan, ikaw magginatagon gayud sa imong mga anak. O kini sa walay pagduha-duha nimong nahimo tungod sa imong gugma didto ngadto sa imong mga anak. Bisan pagani usay abusuhon ta sa atong mga anak, labi na gid sa una mga estudyante pa ni sila, magsige sila ingon nga naay project. Pero tinuod gyud na sila project. Tingali ang uban dinhi nga in love pa kaayo sa usa ka tawo, mibati kamo og kalisod. Ug sige og hatag ngadto kaniya, no? Pabilib. Sa tinud-anay baliwala na nimo ang imong gipanghatag ug wala ikaw magunaw na og baylo niini. Tungod sa imong dako nga gugma kaniya. Di ba nakasuway naman ta sa una, no? Kitang mga medyo nagkaedad-idaran, nagkagwapo man ta tong gingon. Nagkaedad-idaran, nakaagi man ta ana sa una nga sa diyang panahon do natay nagustuhan sa may imong gusto. Nya makaatol kag imong pares, bilmoko diyan, bilmoko. Lisod kaayo pero wala na nato bati atong kay nahigugma ta niya. Bisan laktod pagkasulti kining tanan makahimo gayud ug mahimo gayud nga manggihatagon kun duna lang gayud kitay gusto ug andam mohimo niini. Dili lisod alang nato. Kun duna kay desire nga mohatag ka, mo share ka, makahatag gyud ka. Matod pa sa usa ka tawo nga kita labing sama sa Dios kun kita mo pasaylo. No? Busa ato usab nga masulti. Kita labing sama sa Dios kun kita manggihatagon. Kung manggihatagon ang Diyos kanato, kita usa manggihatagon. Tungod kay ang pagkamanggihatagon usa ka pamaagi sa pagsunod sa ehemplo sa Dios. Ang example nato mga igsuon mao ang Dios nga grabe kayo ka manggihatagon. Ang Dios ang unang mihimo og lakang sa pagkamanggihatagon. Siya mipadala sa iyahang bugtong anak aron ilansang sa krus alang sa pagbayad sa bugti sa atong mga sala. Mao na ang iyang gihatag kanato. O kita ang mga Kristohanon gitubos pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo dito sa Kalbaryo. Ug unta ang mapasalamato nato nga kasing-kasing mutubag pinaagi usab sa pagkamanggihatagon. Kayo an atong tan-awon. Grabe ang gihatag sa Dios dire kanato. Sobra. Atong tan-awon dili ganita ngayan. Pan sa pagkatinuod lang nakigbisog usab tagi nining dapita. Maglisod ta. Ay daghang pagduha-duha. Ang unta malipayong paghatag mahimo kining madlokong paghatag tungod sa pagduha-duha o pagduda. Sa makadaghan kita adunay pagpugong sa paghatag, di ba? Nakasuway mo anak murag mohatag dili, no? Mahimo pa dili lanot hiktag pisi. Ug karong adlaw kita mo tan-aw sa usa ka pamilyar nga sugilano ni Maria ug ang usa ka tibod sa nga alabastro. Sa Juan 12:1 atong mabasa ningon dinhi, unom ka adlaw sa wala pa ang kasulogan sa pagsaylo, si Jesus miabot sa Betania. Diin dito si Lazaro nga gibanhaw ni Jesus gikan sa mga patay. Atong nabasa nga si Jesus miabot sa Betania, diin dito si Lazaro. Kung nakahinumdum kamo sa sugilano ni Lazaro nga siya gibanhaw ni Jesus, nga anaa nato makita sa Juan 11, kapitulo 11. Mga duha ka bulan na kini ang milabay. Ang nag-una nga kapitulo o sa sunod kapitulo mao kini ang atong gibasa. Ato sa mabasa nga unom ka adlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo. O sa mga sumusunod nga sitas atong makita nga haduol na ang higayon sa paglansang ni Jesus ngadto sa cross. O ang maong asoy makita usab sa Mateo 26:6 ug Marcos 14:3, 11. Apan ang atong susihon ang asoy ni Juan tungod nagpakita kini og ubay-ubay nga mga lainan nga may kalabutan sa atong mga kalambigitan kung magisgot na og pagkamanggihatagon. Ato usab klarohon nga ang pagkamanggihatagon dili lamang mahitungod sa salapi o bahandi. Apil usab ang imong panahon ug oras, ang imong gugma ug pagpakabana, ang imong talento ug mga gasa na hilakip kana sa atong pagkamanggihatagon.
Mo na ato makita ang tulo ka butang nga makutlo nining maong asoy ni Juan. Una, ang pagbatok sa pagkamanggihatagon. Ay ikaduha, ang pribilehiyo sa pagkamanggihatagon. Ug ang ikatulo, ang tumong sa pagkamanggihatagon. So ato makita adunay tulo kapag tulunan nga ato makutlo karon kahaponon. Mo adto kita sa una ang pagbatok sa pagkamanggihatagon. Kana bang mo resist ka? Imo suklan. Ngagmahimo pa imog yung pugngan. Nga di ka makahatag. No? Juan 12, nag-ingon, ug dito gidalitan siya nila og panihapon, si Marta mao ang nagsilbi ug si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kaniya. So, sa atong mabasa makita nga si Marta ang nagsilbi, si Lazaro usa sa mga mitambong, apan asa man si Maria? Wala si Maria. So ato makita sa Juan 12:3 nag-ingon, og si Maria mikuha og usa ka litro nga mahalong pahumot nga lunsayng nardo ug iyang giduhugan ang mga tiil Hesus ug iyang gipahiran kini sa iyang buhok ug ang balay na lukop sa alimyon sa maong pahumot. So sa maong takna ang gibuhat ni Maria labaw pang ubos kaysa usa ka sulugoon. Ang sulugoon mugamit og tualya apan siya migamit sa iyahang buhok. Ug sa kultura sa katilingban nining panahon na ang mga tinamod nga mga babae dili gayud magdunghay sa ilahang buhok sa publiko. Busa kini makapakurat usab sa uban nga mitambong dito sa kananan. Makita nato sa Juan 12:4-5. Ningon dinhi usa sa mga kauban ni Jesus didto mao si Judas Iscariote nga mao ang magluib kaniya. Mingon si Judas, ang bili ni anang pahumot mga usa gayud katuig nga sweldo sa usa ka tawo. Nganong wala man kana ibaligya og ang halin ipanghatag ngadto sa mga kabus. Ug ato makita mga igsoon dili lang si Judas, apil usab ang uban nga mga tinun-an atong makita sa Mateo 26:8. Gaingon ini, apan sa pagkakita niini sa mga tinun-an, sila nangasuko nga nag-ingon, alang sa unsa man kana nga pag-usik-usik. So dili lang si Judas nakaingon niini. Ingon talig-on kini nga argumento tungod kay sa giingon nga ang bili niya ng paghumot, mga pahumot, niini maong pahumot, mga usa gayud katuig nga sweldo sa usa ka tawo. So panalitan, unaw-unaw na to, sa usa ka tuig nga sweldo, panalitan ang atong sweldo, or doon ay sweldo sa usa ka tawo, sa usa ka adlaw nga 500. So kung atong sumadahon, sa usa ka tuig, moabot kinig 150,000. Mao ka na ang kantidad sa maong pahumot. Mahalon gayo-gayo. So atong mabasa usab sa Marcos 14, versikulo 3, nga iyang gibuak ang tibod. O kini kausa lang nga gihurot og bubo ngadto sa tiil ni Hesus, usa laing tawo. Makaingon gayud kita nga maluho ang maong buhat. O kinsa man gayud ang dili makaingon o makapangutana og ngano. O si Judas mingon nga nganong wala man kana ibaligya og ang halin ipanghatag ngadto sa mga kabus. Pagkahalangdon nga pulong gikan ni Judas. Nganong wala man kana ibaligya ang halin ug ipanghatag ngadto sa mga kabus. Kini nagpakita sa realidad nga kung adunay makita nga buhat sa pagkamanghayatagon, mutumaw ang paghahakog sa tao. Mangutana kita sa atong kaugalingon, unsa man ang magpatigbabaw sa atong kinabuhi? Ang pagkamanghihatagon o ang pagkahakog? Duha lamang kana ang makita nato mga igsoon sa atong kinabuhi. Kung magkinabuhi kita nga manghihatagon, ngano man makapangutana usab kita, ngano man natugaw man paagayo si Judas sa gihimo ni Maria, wala siya mahimutang nga dili manunta siya ang migasto bisan piso nini maong pahumot. No? Hinumduman nato mga igsoon nga ang kaaway sa pagkamanghihatagon dili usa ka tawo o kini makita nato sa kinaiya pinagi sa tawo nga sama ni Judas.
Matod pa ang kaaway sa pagkamanggihatagon mao ang pagkahakog. Sama nining usa ka sugilanon sa libro ni Robert Morris, The Blessed Life. Ngayon din ang asoy mao nga usa ka higayon nga siya nagsakay sa iyang sakyanan ug adunay kauban. Ug sa ilang paglabay sa usa ka dako ug labihan kanindot nga balay, ang iyang higala miingon, "Wow! Tanawa ang balay." Pagkanindot. Ug si Robert Morris miingon, "Nasayod ka ba nga ang tag-iya anak nga balay?" Si Brother Arnold, wala di ay no? Sorry ba? Nasayod ba ka nga ang tag-iya ng balay membro sa aton church? Unsay gitubag? Pada siya ni padayon niingon siya ug labi pag siya nga manggihatagon. Ug ang tubag sa iyang higala niingon siya, "Manggihatagon?" Mo bang gi-question siya ba? Manggihatagon kun matuod siya nga manggihatagon, iya untang ibaligya ang maong balay ug gihatag ngadto sa mga kabus. Di ba pamilyar? Di man agikan nga pulong. Og si Robert Morris mibadlong kaniya sa pag-ingon, "Nasayod ka? Ikaw wala gayoy pagtagad sa mga kabus. Kay kung ikaw may pagtagad kanila, imo untang gibaligya ang imong balay o gihatag ngadto sa mga kabus." Naunay. Ang tagiya niya ng dakong balay, tingali mas dako pa og porsyento sa iyang kita. Nga iyang gihatag, labaw kaysa imuha. So iyang gibadlong. Ug gawas pa nini, nasayod ka ba asa gikan ang pahayag nga imong gisulti? Ang sa mga pahayag, gikan ni Judas nga nagluib kang Hesus. Ibaligya ang maong balay o gihatag ngadto sa mga kabus. Laktot sa pagkasulti, ang maong higala ni Robert wala gayoy matuod nga pagtagad sa mga kabus. Gatong makita. Ang iyang giingon, nagpakita lang sa iyang kasilag ngadto sa tao nga adunay mas nindot nga balay kaysa iyaha. Ang espiritu sa kasina o pagkahakog ang nagduso sa paghimo sa maong pahayag. Mao kana si Judas. Sa tinuod lang, mga igsoon, kita, ako ug ikaw, mihimo og sama usab nga pahayag o mga pulong sa atong kasing-kasing nga iya untang ibaligya o gihatag sa mga kabos. Nakalimot na ta nga makahimo ta niana. Tingali ikaw nakaingon, nganong nakaako man na silang palit og bag-ong L300 sa panahon karon sa pandemya. Nganong nakaako man na sila pagpalit og bag mahalon ng makabtangan o mga gadget imbis unta makapalit og mga pagkaon alang o aron ihatag sa mga kabos. Kinsa man na nakapalit og bagong L3? Pamati kamo. Daw kini ang mga pahayag nagpakita sa pagkadiyos nun apan sa pagkamagkadaghan ang nagpaluyon ini ang kasing-kasing nga nasilag ug nasina ug kahakog. Pamati kamo. Ingon ini ang nahitabo mga igsoon. Kung nagpatibabaw kanato ang pagkahakog, kita adunay duha kapag lantaw sa mga butang nga daw maluho. Ano bang luxury ra kayo, luho ra kayo? Una, bisan kinsa nga makabaton ug bisan unsa nga labaw nga anaa kanato, kita mo ingon nga maluho kining mga butanga, kining tawhana, luho ra kayo. Ikaduha, sa panahon nga kita na ang mga kabaton nining gitawag nato og luho nga mga butang nga wala sa uban, dili na kita mo ingon nga maluho kini nga mga butang. So dunay pagtan-aw nato kung kita na gani atong kaugalingon mulihay na gyud ta. No? Hilom pa silence. Busa nagpakaron ingnon lang kita nga adunay pagtagad apan kini maskara lang sa pagtabon sa atong pagkahakog. Sama ni Judas. Hinaot nga dili kita susama sa panghunahuna ni Judas. Kini gipamatud-an sa atong mabasa sa Juan 12:6 nag-ingon, kini gisulti niya dili tungod kay siya may kahangawa alang sa mga kabus kundi tungod kay siya kawatan. Kawatan man og kay siya mauman ang tigtipig sa sudlanan sa salapi nga isulod niining iyang kuhaan. So pagkanindot mao ni imahe ni Judas, siya ay treasurer.
Ang sudlanan sa salapi sa konteksto sa atong panahon karon mao kining atong offering box, no? Sa panahon ni Hesus sa iyang may pagministeryo, sa iyang pagpanaw, nagbiyahe kini siya og ang mga ebanghelyo nagpakita nga ang mga tawo mohatag og mga halad susama sa atong ginabuhat dinhi. Ug dinhi atong makita nga si Judas nagkupot sa sudlanan sa salapi. Siya ang treasurer. Apan siya kawatan. Mo'y gingon ha. Manguot siya gikan sa sudlanan alang sa iyang kaugalingon nga gusto. Ug mao nga sa iyang nakita nga gibuak ang pahumot nga nagkantidad og usa ka tuig nga kita. Nasayangan gayud siya. Ingon ta nasayangan siya tungod kay unta kun miagi pa kini sa sudlanan sa salapi makapahimulos unta siya niini. So sa ato pa wala siya sayangi nga maadto sa kabos kundi maadto sa ubos sa iyang bulsa. Mao na ang hinungdan. Apan sa atong iglesia karon nahitabo ba usab ang sama niini? Subo sad palandungon. Sa ako nang giingon ang pagkamagihatagon dili lamang mahitungod sa salapi. Pansalain usab nga butang. Busa nag-ingon dinhi subo palandungon. No? Oo, gayod nahitabo kini kanato karon sa atong iglesia. Ang pamilyar kay nga pinulungan kanato, muingon ta nga kining tanan alang sa himaya sa Dios pagkanindot. Maayo gyud unta ug mao na ang ato ang naa sa atong kasing-kasing. Apan sa tinud-anay sa imong kasing-kasing ug sa akong kasing-kasing ang tanang himaya ngadto bagayod sa Dios. O ngadto usab kanimo ug kanako. Basin bugat ang ari nako. Nasayod kita nga ang tumong og tuyo sa atong pagpangalagad sulod ug gawa sa iglesia. Ang tumong og tuyo nga kita mohalad sa tanan nga anaa kanato alang sa mga buluhaton sa Dios ug alang sa himaya sa Dios. Dili sa atong kaugalingon. Apan angay kita nga kanunay magsusi sa atong kasing-kasing kung kining tanan gibuhat nato tungod sa atong gugma ni Hesus. O ang nagpaluyo niini, ang tuyo nga aduna kitay makuha. Niini nga mapahimuslan sa ato ang kaugalingon. Nahitabo ba na? Naka-experience na ba mo na? Nakamatikod na ba mo na? Nakakita na ba mo na? Makita na ninyo. Wala ako nagpagkalimpyo ng igsuon. Tungod kay saon na guilty usab ako niya. Ako usab angay magsusi sa akong kasing-kasing labi na karon. Ikaw ug ako kitang tanan. Atong tan-awon gyud ang atong kasing-kasing. Bantayan nato ang atong kasing-kasing kay basin unya ang atong paghimo, paghalad, paghatag sa Dios sa mga buluhaton. Ngayang gihimo alang kanato basin unya og duna natay wrong motive. Alang sa atong kagalingon. Ang matuod nga bili sa atong debosyon gisukod sa unsay atong gibilin sa tiilan ni Hesus ug dili sa unsay atong makuha. So unsa may angay natong buhaton? Mo adto kita sa ikaduha. Una, pagbatok sa pagkamanggihatagon. Ang ikaduha, ang pribilehiyo sa pagkamanggihatagon. Nindot ani, privilege na. Mutanaw kita ngadto kang Maria ang igsuon ni Lazaro diha sa Juan 12:3 nagaingon. Ug si Maria mikuha og sa kalitran nga mahalong pahumot nga lunsay nardo ug iyang gidihugan ang mga tiil ni Hesus ug iyang gipahiran kini sa iyang buhok ug ang balay na lukop sa alimyon sa maong sa pahumot. Atong makita dinhi ang mga dagayaon nga pagkamanggihatagon ni Maria. Sa naisgutan lang nato nga kini nagkantidad og sama sa usa ka tuig nga kita sa usa ka tawo. Mao tong atong gisumada, atong gi-compute niabot og 150,000 pesos ang usa lang kapahumot. Panon sa ikasulti ni Hesus? Mingon siya sa bersikulo 7. Ug si Hesus mingon pasagdi ninyo siya, pabuhata siya nini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Tanawa pag-ayo ang giingon Hesus, ingon ta nga medyo simang ang iyang pag-istorya.
ang iyang tubag. Unta siya mingon nga, pasagdi ninyo siya, iya ng kwarta, wa mo'y labot. Unta, mao na iya ingon. Apan ingon siya, pasagdi ninyo siya, pabuhata siya nini, alang sa adlaw sa paglubong kanako. Bisan kita, may bulong ta, unsa manin, lalahi man. No? Kung familiar kamo sa detalye sa paglansang sa krus ni Jesus, ang iyang lawas gikuha sa krus, pipila na lang kagutlo sa pagsalop sa adlaw. Una, sa pagsugod sa Sabat. Kay kining Sabat, mao ni ang panahon nga dili gud maglihok o motrabaho ang mga Hudiyo. So mao ni ang adlaw nga igpapahulay, no? Pasabot nga gidali-dali na nila og paghipos o pagputos sa lawas ni Jesus ug pagbutang niini sa lubnganan. So ang ilahang ginahimo ani kun dunay mga matay, ila ng puston butangan nila og mga lamas sa dili padihugan na nila og kining nardo o perfume una nila puston kauban sa mga lamas, no? Ug nakahinumdum mo ni Joseph sa Arimatea, mao ni nangayo ni Pontius Pilate, no? Pontius Pilato na nanghid nga iyang kuhaon ang lawas ni Jesus. O kauban ni Nicodemus, niabot sad siya nga nagdala siya mga lamas o mga spices kanang ibutang diha sa patay nga lawas. So sila duha mo ay nagputos, pero wala na higayon sa pagdihog sa lawas o pagpahumot nga unta ang nga gyud nga buhaton kay wala nay panahon. Ug mausab ang hinungdan nga sa sunod adlaw sa iyo nga kadlawon human ang Sabat, sila miadto sa lubnganan aron unta sa pagdihog sa lawas. Apan nasayod kita nga sa maong higayon si Jesus na banhaw na. Unsay giingon ni Jesus? Pasagdi ninyo siya, pabuhata siya nini alang sa adlaw sa paglubong kanako. So atong nakita, wala madihugi ang patay nga lawas ni Jesus apan gihimo ng daan ni Maria ang pagdihog. Matod pa sa pulong ni Jesus. Adlaw sa paglubong kanako. Una-una si Maria lang ang nakapribilehiyo sa pagdihog ni Jesus alang sa paglubong. Iya naman ang gihimo daan. O hinumdumi nga si Jesus makadaghan misgot ngadto sa iyang mga tinun-an nga siya mamatay. Apan atong makita nga si Maria lang ang namihatag og kabug-aton niini. Tingali siya nagunaw na gayon nga unsa ka lumalabay lang ihigayon nga siya makahimo nini ngadto kang Jesus. Mo na nga dako kay na nga pribilehiyo. Kung ikaw adunay minahal, ang nasayod ka nagkaduol na ang iyang katapusan, dili ba ikaw muhimo gayud sa sama sa gibuhat ni Maria? Ang iyang gibuhat dili lamang usa ka ritual o buhat nga walay panghuna-una. Tingali wala gayud matugkad sa iyang hununa unsa kalabing mahinungdanon ang iyang gibuhat. O kini usab na hitabo kanato sa mga higayon nga kita mituman sa paggiya sa balaang espiritu ug mihatag sa walay pagpugong. Wala kita hingpit masayod kung unsa kini kamahinungdanon nga halad ning atong paghatag. Apan ang Dios ang nasayod niini. Bisag unsa pa atong buhaton mga igsuon, mag-offer ta, maghalad ta apan ang Dios. Kung kita wala ta masayod kung unsa kadako ang dili niini, ang Dios ang nasayod. Ang Dios adunay katuyuan sa matagasa nga atong gihatag. Doon na gid siya katuyuan. Naa siya'y gamitan, naa siya'y purpose. Apan kung matuod ikaw nga muhatag nga kinasing-kasing, dili na nimo panumbalingon bisan wala ka masayod sa katuyuan niini. Dili na ka magsusi. Unsa kay resulta nino muhatag ko ani? Unsa kay makuha nako? Kung ikaw matinud-anon sa imong pagkamanggihatagon, dili na ka magsusi niini. Mao nga ang gibuhat sa atong iglesia, maong paggamit og subri, nakakita man mo na ay subri nga gibutang aron ang paghatag pinaagi sa hilom. Ug dili mailhan. Dili na angay nga masayran sa uban kung pila ang imong gihatag o kang kinsa ang imong gihatag. Ug kung ikaw matuod nga manggihatagon, walay nasayod sa imong gipanghatag, gawas lang sa Dios. Mao na atong ginahimo mga igsoon sa iglesia. Ang uban mohatag nga may gilakip nga mga hikot sa naisgutan nato sa miagi. Ang uban usab hatag bawi. Apan kini dili gayud hatag sa primero pa lang, kundi
pagpahulam. Nakasuway na mo. Di ba ang magpahulam mo, maghuwat gyud mo nga ibalik? Apan ang atong gisgutan din ang paghatag, mao ang paghatag nga dili ta mag-expect nga duna tay madawat ug balik. Tungod kay ang atong paghatag, mo'y atong paghatag gikan sa atong kasing-kasing alang sa Dios. Ang Dios adunay gitagana nga mga katuyuan sa atong pagkamanggihatagon. Hinumdumi, dili kani makawang ug dili kani mulabay sa mata sa Dios. Ug dinhi sa sugilanon ni Maria nakapribilehiyo sa pagdihog ni Ginoong Hesukristo alang sa paglubong. Bisan pa nga gihatag sa Dios kanato ang abilidad o kapasidad sa paghatag, nagkalain-lain kini. Apan kitang tanan adunay mahimo nga muhatag nga madagayaon. So makahimo gid ta mga igsuon nga muhatag ta nga walay limit, no? Dili nato tan-awon, pananglitan ug atong tan-awon si David. Nahibalo na ta sa sugilanon ni David. No, mihatag siya. Gusto ni David nga magtukod sa templo. Paningon ang Dios nga dili ikaw mutugod kundi dili imong anak si Solomon. Si Haring David mihatag og tumbas, sumawto nga mihatag si David og tumbas nga 15 bilyones dolyares alang sa pagtukod sa templo sa Dios. Mabasa na nato sa 1 Chronicles 29. Pansalaing bahin, ang usa ka kabus nga byuda nga adunay duha ka tumbaga nga sinsilyo na lang balik 2 centavos. Atong makita sa Lucas 21:3-4 nag-ingon. Og siya miingon, si Jesus kini nag-ingon mga igsoon, siya miingon sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga kining kabus nga byuda nga naghulog og labaw pa kaysa kanilang tanan. Kay silang tanan naghulog gikan sa ilahang naghingapin nga kadunahan, apan kini siya gikan sa iyang kalisod mihatag sa tanan nga iyang panginabuhian. Ug nakuha ninyo ang isugilanon nini mga igsoon ining byuda. Ning usa ka kabus nga byuda nga aduna nalay 2 centavos nga salapi. Nga mao na lang gyud unta toy katapusan niya nga ipalit niya og pagkaon. Apan sa kinasing-kasing iyang gihatag sa Dios. Atong makita si David mihatag 15 bilyones. Apan atong makita nga bisan pa og 2 ka buok asinsilyo mas labaw pa sa tanan nga mihatag matud pa ni Hesus. Busa ang kantidad dili mao ang isyu. Ay mo kadlok mga igsoon, mingon mo nga di lang kumatag kay gamay ra. O kinasing-kasing na ihatag na, pero og hatag bawi na, bawian na lang na. O sa baliho na to, og hatag bawi na, ihatag na lang na. Naara ninyo, no? Ang Dios dili gayud kita ipagpanubag sa unsay wala kanato. Dili mo ingon ang Dios nga manubag jud ka. Nga wa ka muhatag nini kantidara. Bisag wala ka, dili ingon ana ang atong Dios. Kung kita muhatag nga madagayaon, kini ang paghatag sa unsa nga atong mahatag. Kadaghanan tingali kanato nagunawna nga makaingon ta unya na lang Ginoo kun maluag-luag nako. O kung madato nako, o kung dili nako busy, igahin nako ang akong panahon. Kung mao ka na ang imong pangunahuna, wala nimo makita ang pribilehiyo sa paghatag nga giandam sa Dios kanato. Maayon ta og nasayod ta nga kana mo abot. Sa pag-ingon nimo, unya na lang maluag-luag ko Lord, unya na lang og madato ko. Maay lagi og moabot na, maay lagi madato ka. Ug maadunahan unya ka. Pero nakalimot ka. Ikaw nagunaw na lang sa pagkamanggihatagon sa butang nga wala nimo. Kanang pag-ingon nimo nga unya na lang Lord. Ug muda ko akong sweldo. Unya na lang Lord, ug na ako'y lugar, unya na lang Lord kun marang-arang na. Unsa may ihatag nimo sa Ginoo kanang wala pa? Wala to makita dinhi nga wala usiki ang kay ni Maria ang kay gayunan, makahatag siya niini ni Hesus, no? Kung kita mga lagad sa Dios, o kung kita maghalad o pag-awit o maminaw sa mga sermon o sa atong pagbasa sa Biblia o sa atong pagpanarbaho o sa atong pag-atiman bisan pa sa atong mga anak o sa atong mga apo o
O sa paghatag nato sa atong mga halad, angay kita nga makamatikod niini ug mapasalamaton sa pribilehiyo nga gihatag sa Dios pinaagi niini. Adunay pribilehiyo. Ug tungod kini usa ka pribilehiyo nga kita unta madagayaon sa atong paghatag sa unsay atong mahatag. Kita unta manggihatagon. Puro hatag, no? Pasko naman. Busa ayaw pagduha-duha o pagduda o pagpugong kay kini dili obligasyon apan kini usa ka dako nga pribilehiyo gikan sa Dios. Ug atong tan-awon murag alkansi ko o ako ang naagrabyado ani kay ako lay sighatag. Way ni hatag nako dili na mga igsoon ang tinud-anay na mao na gigon sa Biblia, it's better to give than to receive. So kinahanglan manggihatagon ta. Ug ang atong paghatag pinaagi sa atong kasing-kasing. Mao na ang una, ang pagbatok sa pagkamanggihatagon. Atong suklan, atong pugngan ang atong pagkamanggihatagon mao na ang una. Ikaduha, mao ni ang atong gibasa karon gisgutan ang pribilehiyo nato sa atong pagkamanggihatagon. Mao ato kita sa ikatulo. Ang tumong sa atong pagkamanggihatagon. Kisa may atong tumong niini mga igsoon. Nasayod ba kamo nga kung kinasing-kasing ang inyong paghatag, ang atong tumong sa atong paghatag, mao si Ginoong Hesukristo? Atong mabasa sa Mateo 26:10. Nahibaluan ni Jesus kung unsa ang ilang gisulti, busa miingon siya kanila, nganong ginasamok ninyo siya? Maayo kini iyang gibuhat kanako. Si Jesus miingon ini ngadto sa iyang mga apostoles ug subang mga tao mahitungod sa gihimo ni Maria. Tataw og klaro og si Jesus mismo miingon, ang gibuhat ni Maria alang kaniya ni Jesus. Busa ang tumong sa iyang pagkamanggihatagon mao si Jesus mismo. Kita, kamo sa inyong paghatag unsa may naa sa inyong hunahuna? Gihatag ba nato aron na atay makuha o gihatag ninyo tungod kay inyong gihalad ngadto ni Ginoong Hesukristo? Nga kinasing-kasing. Sa pagbuak niya sa tibod, wala siya muhunong ug magkwinta sa kantidad niini. Nga pahumot apan iya kining gihurot ug gihalad nga madagayaon. Ug dugang panini siya midunghay sa iyang buhok ug gipahid sa tiil ni Jesus o sa kabuhat nga nakapasuko sa mga mitambong kay dili man ordinaryo ni nga gihimo ni Maria. Ang iyang gihimo nga madagayaon wala masabti sa eksakto sa mga nakakita gawas lamang ni Jesus. Mao nga miingon siya, nganong ginasamok ninyo siya? Maayo kining iyang gibuhat kanako. Gibadlong. Nganong inyo man siya samukon nga maayo na iyang gibuhat alang kanako. Dili ako, si Jesus nagingon. Si Jesus nagbutyag sa unsa ang mas labing mahinungdanon, no? Usahay muhalad ta mga igsuon. Wala na gyud tay ibutang nato, wala tay kwarta. Dili man kwarta atong mahalad. Atong higayon. Atong pagatiman sa atong mga kaigsuonan, labi na gyud ng mga masakiton. Ang atong presensya, labi na sa ato ang mga small group, atong mga Bible study, no? Muanhi lang tag makauna-una, ug di makahuna-una, o di gid sad muanhi. Ingon ana, paghatag gyapon na. So si Jesus mibutyag sa unsa man ang labing mahinungdanon. Kita mohimo sa mga buluhaton sa Dios bisan pa kun makadawat kitag pagtamay sa uban. Di maginato kalikayan. Manggihatagon ganita, matinabangon ganita, masuko ginan dili mo tabang. Kay wa sila kahimo ana. So doon na kay kontra. Doon ay masuko nimo, doon ay mutamay kanimo. Pag kita mo padayon kay ang atong gibuhat dili alang sa tawo apan alang kang Kristo. Alang sa Dios. Numdumi mga igsuon ang Dios dili mangutang. Kung unsay imong gibuhat nakita na niya. Pero ayaw pag-unahuna, nga unsay imong gihatag mo sa ibalo sa Dios times 10, times 100, dili na mao mga igsuon. Kay ang Dios nasayod kung unsay inyong panginahanglan o akong panginahanglan. Ayaw po pagdahon muhatag mong salapi, baslan mong salapi.
Wa mo masayod nga labaw pang gihatag sa Dios sa inyong gihatag tungod kay gitagaan kita niya ug maayong panglawas mao nang niya ta karon dinhi na mati tas mensahe sa Ginoo. Mao na ay mo pagduka-duka. Ug ato kining buhaton tungod kay kita nahigugma kang Hesus. Kay si Hesus og ang tumong sa atong pagsimba. Si Hesus ang tumong sa atong pagkamanggihatagon. Ang gibubo nga kinabuhi sa gugma alang kang Kristo nagpakita gayud kun unsa o nagpakita unsa gayud ang iyang bili alang kanato. Unsa imong gihatag? Gihatag nimo kang Kristo nagpakita na siya kun unsa siya kabililhon alang kanato. Ug ang pagkamangihatagon dili mahitungod kanato o alang sa atong kalipay, apan mahitungod kini sa paghatag sa Dios sa angay kaniya. Dili ta muhatag nga hiniktag lanot. Dili kini nagbase sa atong abilidad sa paghatag nga makahatag apan sa atong tinguha nga muhatag. Kan moingon tag abilidad daghan kay tag abilidad mga bright din kamao gyud muhatag. Apan kung maunay atong basihan, igo lamang kitang nihatag, apan wala gayoy tay tumong sa atong paghatag. Kundili ang atong tinguha nga muhatag. Ang desire sa inyong kasing-kasing nga kamumuhatag alang sa buluhaton sa Dios. Sa dihang atong ihatag sa Dios, ang usa ka butang nga bililhon kanato kini nagpakita usab kun unsa siya kabililhon kanato. Ug undangi usab ninyo ang pagkumpara sa uban kun unsa kadako ang ilang nahimo o mahatag o sa unsa kagamay ang imong mahatag usahay mo kumparar man gud ta. Labi na makakita ta dito nga pagka atong subri yang gisud sa kuan ay sa tight box. Masina ta. Ayaw mga igsuon tungod kay makanuhon na kag di mao mohatag unya ka baga gyapon basig papel lang toy magisuon nga. Ayaw mong anak. Unsa inyong mahatag kinasing-kasing ihatag kana sa buluhaton sa Dios. Ayaw mo kasina. Tungod kay ang Dios nakakita sa intensyon ug sa motibo sa inyong kasing-kasing nganong inyo nang gibuhat. Tungod kay ang atong pagkamanggihatagon gibase sa usa lamang kanagtan-aw way lain kundi ang atong Dios. Mao na ang ato ang pagkamanggihatagon. Usa lamang ang basihan ang atong Dios. Dinha sa kun kinsa siya ug unsa siya kabililhon kanato. Kalagmitan man gud nato kung kita moduol at tubangan sa Dios, kita makalimot sa tumong ug tuyo ug nganong kita moduol kaniya sa una pa lang. Moduol ta sa Ginoo, wa ta kay baw nganong sa itong tuyo. Moduol ta sa Ginoo, panwa ta may baw nganong niduol ta sa Ginoo. Ngano man. Makalimot kita nga kita makakaplag dili lamang sa usa ka maayo nga pagbati o usa ka pagbati sa katuyuan sa atong mga kinabuhi. Atong makaplagan ang buhi nga persona ni Hesukristo mismo. Mao na ang atong pagduol. Ang atong pagduol dili lamang makawang tungod kay kita ni duol o kita nahaduol diha mismo sa persona sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang pinaka-esensya sa atong kinabuhi. Siya ang pinaka-importante. Ang hinungdan nga kita buhi. Ang tumong sa atong pagsimba, ang tumong sa atong pagka-manggihatagon. Siya ang hinungdan. Busa mao kini ang tulo ka butang nga atong huna-hunaon sa pagkinabuhi, sa pagka-manggihatagon. Mao ni ang tulo mga igsuon. Busa ang una ang pagbatok sa pagkamanggihatagon, ang pribilehiyo sa pagkamanggihatagon. Ang ikatulo mao ang tumong sa pagkamanggihatagon. So atong makita dinhi nga ang atong tumong mao gayud ang paghatag ngadto sa Dios kung unsa may anaa kanato. Ato ning makita adunay
Basahon sa Exodus 13:11 ngadto sa 15. Matod pa, sa dihang dad-o na kamo sa Ginoo ngadto sa yuta sa mga Kanaanon, ingon sa iyang gipanumpa kaninyo ug sa inyong mga katigulangan ug gihatag kini nganha kaninyo. Igahin alang sa Dios ug nagtanan nag-abli sa taguangkan ang tanang kamagulangan nga laki sa inyong mga mananap iya sa Ginoo. So ang tanang una, ang matag kamagulangan sa asno lukata sa usa ka nating karnero ug kung dili man ikaw mulukat nini balia ang liog nini. Ang tanang kamagulangan sa tao diha sa inyong mga anak lukata. Ug kung moabot ang panahon nga ang inyong anak mangutana kaninyo, unsa bay gipasabot niini? Ingna siya, pinaagi sa kusog sa kamot ang Ginoo nagkuha kanamo gikan sa Ehipto, gikan sa balay sa kalupnan. Kaysa dihang hugot nga nagdumili ang parao sa paglakaw kanamo, gipatay sa Ginoo ang tanang kamagulangan. Sa yuta sa Ehipto, ang mga kamagulangan sa tao o ang mga kamagulangan sa kahayupan. Busa ako naghalad alang sa Ginoo sa tanang kamagulangan nga laki apan ang tanang kamagulangan sa akong mga anak akong gilukat. Mao ni ang gisulti dinhi sa Exodus mga igsoon, nagisgot kitag kamagulangan. Gingon dinhi, gitukod sa Dios ang paghatag sa kamagulangan. Kay ang kamagulangan ug ang unang mga bunga nagsimbolo sa panalangin sa Dios. Sa iyang katawan isip tubag sa mga pangalyupo sa pag-ampo. Nya ilang ibalik sa Dios gikan sa pagka mapasalamaton nga kasing-kasing. Ang una ug ang pinakamaayo gikan sa iyang gihatag. Kung unsay gihatag sa Dios ato kanang gibalik, kung unsay pinakamaayo mao usab ang atong ihatag. Mao kani ang senaryo. Ang Dios nag-ingon nga moabot ang panahon nga ang inyong anak mangutana kanyo unsa bay pasabot niini? Ngano man nga imo ning gipahimo ba? Una-una ako sa kabata nakakita niini gikan sa gamay pahangtod sa pagdako. Wala gyud makasabot. Sa matag pinakauna nga anak sa mga karniro nga iyang amahan nagsugo sa pagbalik sa liog, pagpatay o paghala niini ngadto sa Dios. Mo ni wala masabti sa bata. Ug miabot ang panahon nga dako na ang bata, siya makigistorya sa iyang amahan. Mingon siya pa. Murag angay nagyud kitang magistorya niini may tungod sa atong negosyo sa kahayupan. Ngano man nga sa matag kamagulangan sa karniro, imo mang ipapatay. Kuryoso siya, nangutana siya kay wa man gid siya maistoryahay siguro sa amahan. Dako kining kakulangan ug kala sa ato ang kita sa atong negosyo, sa atong ginansya. So iyang kita no makuhaan man gyud atong ginansya ni kay matag kamagulangan sa anak ka karniro. Patyon man ihalad. Ug amahan mitubag sa anak, sultian tika sa una wala kitay bisag unsa nga panag-iya. Sa tinuod lang usa lang kita ka mga ulipon. Mao ni ang gistorya sa iyang anak. Wala kitay bisan usa ka karnero apan pinaagi sa kusog, gamhan ng kamot sa Dios. Kita naluwas gikan sa pagkaulipon. Busa kita malipayon nga muhatag sa Dios sa una ug labing maayo sa atong mga kahayupan. Ug mao kini mismo sama sa atong sitwasyon mga igsoon. Ngano man nga muhatag kita nga madagayaon ngadto sa Dios. Sa una ug labing maayo natong mahatag. Mao ni pangutana nga atong tan-awon ug atong hunaon ngano man tungod kay kita ulipon sa sala. Nakadestino ta sa kalaglagan ngadto sa impierno apan pinaagi sa kusog sa kamot sa Dios kita giluwas pinaagi sa pagpadala sa iyang una ug bugtong anak. Ang labing madagayaon nga gasa alang kanato. Siya mibayad sa atong mga sala o gilansang sa krus aron kita mahimong matawag nga anak sa Dios. Pagkadako nga pagkamanggihatagon sa atuang Dios. Wala niya gibaliwala niya. Wala siya magpanagana, wala siya magduha-duha, ug wala siya magpanuko. Paghatag sa iyang bugtong anak gipadala diri sa kalibutan aron ug alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Diin gihugasan ang atong mga sala, pinaagi siyang hamili nga dugo ug mao kana ang kadako ug pagkamanggihatagon sa atong Dios diri kanato. Kulang pa ba nga rason mga igsuon aron usab kita mahimong manggihatagon?
Kulang pa ba ang rason nga bisan pa ang bugti nini mao ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo aron kita maluwas sa tukma nga kamatayon ug kalaglagan tungod sa ato ang sala. Mianhi siya dinhi sa kalibutan alang kanato aron kita maluwas ug ang tanan madala niya ngadto sa iyang gingarian. Tungod kay mao kana ang gipangandoy sa Dios nga wala gayoy usa kanato nga malaglag. Ang iyang pangandoy nga kitang tanan madala niya ngadto sa iyang gingharian inig abot sa adlaw sa atong katapusan. Kung kita gihikaw nato mga igsuon bisan pa man ang gamay nga tabang sa atong sa nagkinahanglan kanato, mubati usab kita konsensya. Wa konsensya kita mga igsuon. Nakasulay na sad ko ana. No? Mo na nga makaistorya jud ko makasugilon ko ninyo nini tungod kay mga sinatian sa paghatag daghan kay nahitabo nako nga wala ginako mahimo nga unta angay na kong buhaton. Di ba sala ka na mga igsuon? Sin of omission. Wala nimo buhata angay nimo buhaton. Ug sin of commission. Gibuhat nimo ang dili unta angay buhaton. Mao ba na? So kulang pa ba ang rason nga angay kita mahimong manggihatagon o magbaton kitag kinabuhi manggihatagon? Ang Dios si Ginoong Hesukristo mihatag kanato og magdagayaon nga gasa nga dili gayud nato mabayran. Mao na ang iyang pagpakamatay diha sa krus, ang iyang kamatayon mao'y naghatag kanato og kaluwasan nga dili ta makatugbang niini mga igsuon. Ang iyang pagbuhi sa iyang kinabuhi, ang pag-ula sa iyang dugo, walay tao, walay susama kanato. Uma kapanghatag maganita, mahimo maganitang manggihatagon. Dili gyud kita makatupong og labaw na gyud nga dili ta makalabaw sa pagkamanggihatagon sa atong Dios. Tungod kay ang bugti sa atong sala mao ang kamatayon sa iyang bugtong anak. Alang sa atong kaluwasan. Busa kita sa walay pagduha-duha ug sa walay pagduda, sa walay pagpugong, madagayaon sa pagkinabuhi dinha sa pagka manggihatagon. Hinaot pa unta nga inyong nasabtan nga ang tanang butang nga naa kanato iya sa Dios. Amen. Magampo ta mga igsoon. Salamat Ginoo Dios sa imong mensahe nga imong gihatag nining kapunon. Salamat Lord nga sa makausap pa imo kaming pahinumduman nga bisan paluyo sa among kakulangan kami makahimo Ginoo sa pagkinabuhi among gihatagon. Kay dili lamang kini tungod sa among bahandi, dili lamang kani tungod sa salapi. Pan makahatag kami Ginoo Lord God sa mga butang sa among mga talento diha kanimo sa walay pagduha-duha. Salamat sa imong pagpahinumdum nga bisan pa man kining among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nga sa among tan-aw dili nakapahimuslan. Apan imong gihatagan og bili pinaagi sa imong kamatayon. Ug salamat Ginoo sa imong mensahe nining kapunon nga among nasabtan nga among kinabuhi hamubo ra gayud. Nga among nasabtan nga among tan-awon ang pribilehiyo sa pagkamanggihatagon sa dili pagpugong niini. Among makita nga ang tumong niini diha lamang kang Kristo Jesus. Tungod kay ang tanan iya sa Dios. Salamat ning kapunon Ginoo. Salamat sa imong mensahe. Nangampo ako Lord. Ang imong balaang espiritu magapanglihok sa matag usa. Diri sa among taliwala. Maghatag ka namo og kadasig, maghatag ka namo og paglaom, maghatag ka namo og kahibalo. Ang tanan namo nakutlo ug nakatunan nining kapunon among ipabilin sa among kasing-kasing ug among ikinabuhi sa matag adlaw. Salamat sa imong gugma o grasya. Salamat sa imong kaluoy. Salamat sa mga ikaw kanunay nagatagbo sa tanan namong panginahanglan. Ikaw gayud ang Dios ng labing gamhanan, mahigugmaon.